Sige. Di basta-basta ni pag mupanad kag luya Ay, kay gamay naman di lang luya. dapat kuan jud ka ba. Gamit jud kag kusugan ni, hindi ka mo gamit og kusugan ni. Wala, kulangan man ato sudlanan sa kuan. Gamay ra na. Gamay ra. Pwede mo request. Ano si pastor nito? Apa man? Kaya pwede mo request. Apo, Kuan anagan siya, pa? pastor, ah. Kulang. Kulang ang sudlanan sa karot sa patata. Ano magsungay sa kuan ba kung gawas ba? Di mo. No? Tina mo kayo ba? Ay, Mura yung nakagisulad og dugay mga shift book ba. Hindi ka naka-discover ano din. Luminom na ni oh. Lutog. basta-basta. Yung agyan pa hilak. Mas Agag-hilak ba? Mas challenging ang kuan. Agag-hilak. Ano, Bombay. Bombay. Oo, ano man. Na.